Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Amen. Karong gabi una, it's another opportunity nga makashare sa inyo sa pulong sa Ginoo. Tungod kay nasayjud ko nga karong gabi una na ay nindot kay nga mensahe ang Ginoo. Na siya giprepara nga maayo nga mensahe alang sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, adlaw-adlaw nga pagkinahanglan, naagi na giprepara ang Ginoo para sa to igsoon mo nang excited pud ko nga mo-share sa inyo sa mga pagpadayag sa Ginoo tungod kay nakita sa Ginoo ang atong kanang ginaingon nga adlaw-adlaw nga pagkinahanglan, adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nining kalibutan na usahay daghang tag madunggan nga usahay makapawala sa gana sa pag-alagad, but ang pulong sa Ginoo always gid nang magpahinumdum sa ato. Amen. But before ta moadto sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios, ato una ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant that is overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Hallelujah. Sa makausap po church, ato nang tuuhan kay ika na sa pulong sa Ginoo ug dako kay nakahimuan sa mga tao nga nagatuo ug nagasalig sa pulong sa Dios tungod kay mao kini ang adlaw-adlaw nato nga kinahanglan sa atong kinabuhi. So, amen. O di ta magalangan ato ta sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios o ang ato ang foundation text nga atong pagatun-an karon naa diha sa unang Korinto 15:57. Ang pulong sa Dios nagaingon: apan salamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, gihatagan niya kita og kadaugan ni anang mga butanga. Magampo ta sa pulong. Amahan ang mga langiton, salamat God ni ining matahom nga kagabion nga magihatag ni kanimo God. Sa kahigayunan nga kami makatuon na usab sa imong pulong ug salamat Holy Spirit amo kay gina-acknowledge kanunay nga kung wala ka sa mong kinabuhi wala gid mi mahimo. Ug salamat sa mga pinasahi nga mga pagpadayag karong gabi una imong ipadayag sa among taliwala Ginoong Dios. Ug salamat sa mga kasing-kasing sa pag-andam ni ini nga mahimo kining tabunok katamnan sa imong pulong. Kining tanan among pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon atong tun-an ang pulong sa Ginoo o ang ato ang tema nga atong pagahisgutan is kini siyang ginaingon nga ang kaso sarado na. Praise God. Hallelujah. Kung imong tan-an igsoon ang founder sa New Covenant in Christ nga si Pastor ni Rodolfo Quezon, makita na to nga usa ka attorney. Nasayod gyud na siya kung unsa ang kining ginaingon nga kung naay kaso pag maingon ganing sarado na close na deal na pasabot dili na gyud siya pwedeng balikan pa. Diri sa kalibutan ay mga kaso nga usahay uban nga mga tao nga dili pa gid sila masatisfy, gusto nila balikan maski pildi na sila, gusto nila balikan ang kaso, pero lahi ang kining kaso nato ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga anak sa Ginoo. So kaya atong basahon ang Job before ta mo padayon sa atong paghisgot sa Job chapter 1 verse 6 to 12. Ayon siya diha, mo kining panahon nga kay panghambog sa Dios Amahan. Si Job tungod kay grabe kay siya ka buutan, grabe kayo og sa kuan pa matarong gid siya sa mata sa tao og gila po siya nga matarong sa mata sa Dios. Og nining panahon na makita nato nga
si Job miabot sa iya ang dakong pagsulay nga makaingog ka nga grabe gyud tungod kay ang atong kaaway nga mo sa Satanas nining panahon na sa kakanaog pa sa langit nga pwedeng sumbong. Okay, atong basahan ang verse 6. Asa kaadlaw nagtigom ang mga anghel sa presensya si Ginoo ug nagauban kanila si Satanas. Mingon ang Ginoo kang Satanas, asa kagikan? Mitubag si Satanas sa Ginoo, naglibot-libot ako sa kalibutan. Mingon ang Ginoo kaniya, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya sa kalibutan. Matarong siya o walay kasaway sa iyang kinabuhi. Nagatahod siya kanako ug nagalikay sa paghimo ug dautan. Mitubag si Satanas, gitahod ka lang niya tungod kay gipanalanginan mo man siya. Gipanalipdan mo siya og ang iyang panimalay, apil ang tanan niyang kabtangan. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat. Busa midaghan ang iyang kahayupan sa tibuok kayutaan. Apan kuha gani ang tanan anaa kaniya ug sigurado gayon nga tunglohon kaniya. 12. Mingon ang Ginoo kang Satanas, sige, kuhaa ang tanan nga anaa kaniya apan ayaw siya hilabti. Busa mibiya si Satanas sa presensya sa Ginoo. Dinhi sa atong gibasa sa Job, nagpakita nga si Satanas nagasaka kanaog sa trono sa Dios sa lugar kung asa alang unta kang Adan nga maoy nagadumala sa kalibutan. Si Adan had forfeited that position when he succumbed to the devil's temptation in the Garden of Eden. O kana nga lugar ang usa sa hinungdan nganong giula ni Kristo ang iyang dugo aron mahinluan. Kung imong tan-awon ang Hebrehanon chapter 9 verse 22 to 24, ngayon siya diha naghisgot kini diri nga gihinluan tungod sa dugo ni Kristo. Ngayon siya verse 22. Sumala sa kasuguan, halos tanan hinluan pinaagi sa dugo. Ug kun walay dugo nga giula, isip halad ngadto sa Dios, walay kapasayloanan ang sala. Kung imong tan-awon diri, kung atong balikan ang verse 22. And siya nga, halos tanan hinluan pinaagi og dugo. Ug matod ba, kung walay dugo nga giula, walay kapasayloanan ang atong mga sala. Dito sa Old Testament, ang dugo sa mga mananap nga pagadadon sa mga tao alang sa halad sa Ginoo, dili kini makapasaylo sa sala, kundi ning tabon lang sa sala. Gitabunan ang sala na agihapon dito. Apan sa gibuhat ni Ginoong Hesus, dili kay gitabon lang ang dugo, kundi gi-erase, giwala, gipapas, gibayran ang tanan natong mga sala. Mao nang nagkaroon og kapasayloanan ang sala tungod sa dugo nga giula ni Ginoong Hesus dito sa cross more than 2,000 years ago. In verse 23, siya, busa kinahanglan nga hinluan sa mao nga pamaagi ang mga butang. Nga ato asulod ni adtong simbahan nga hulagway lang sa mga butang nga ato sa langit. Dito sa tabernacle nga gibuhat ni Moses, makita nato dito nga ang tanang butang dito gilimpyuhan pinaagi og dugo. Apan sa gibuhat ni Ginoong Hesus, katong sa Old Testament, katong sa tabernacle, hulagway lang man to sa tinuod nga tuwa sa langit. Isa dire, apan ang mga butang nga atuwa sa langit nagakinahanglan og mas maayo pang halad. Usay buot pasabot dinhi. Kinahanglan og maayo pang halad. Kinsa mang halad? Okay. Verse 24. Kay si Kristo wala mosulod sa balaan nga lugar nga hinimo lang sa tao, nga hulagway lang sa atua sa langit. Okay. Kung imo tan-awon diha, si Kristo wala mosulod dito sa tabernacle nga gibuhat ni Moses. Nga matod pa, hulagway lang sa kung unsa ang tinuod nga tuwa dito sa langit. Asa man din ni sulod si Kristo? Insa? Kundili sa langit mismo siya misulod. O karon atuwa siya dito nangatubang sa Dios alang kanato.
pag adto ni Kristo dito sa langit, katong lugar nga gibarugan ni Satanas nga mao ang lugar nga mao'y baruganan, tinduganan usab unta ni Adan para muhukom sa kalibutan. Siyempre, tungod sa sala na himo man tong hugaw, nawala man to siya. Mao to ang usa sa giulaan sa dugo ni Ginoong Hesus para malimpyuhan to ug wala nay dautan, wala nay hugaw nga tao nga makasulod or hugaw nga anghel or even si Satanas nga makabarog pa ditong dapita para mo sumbong bato sa mga anak sa Ginoo. Amen? Jesus has sprinkled His blood on the place where Adam once stood before God's throne. And dito iyang giluwas ug gibalaan. Si Jesus karon mao ang pinakaulo sa tanang katawhan. Si Satanas karon usa na ka iskapo gikan ni anang maong lugar ug wala nay katungod nga moadto pa dito. Sa may gibuhat, gitambog siya dinhi sa kalibutan. Matod pa sa uban, sa wala pa kaayo nakasabot gid ana, si Satanas makasumbong pa ngadto sa Dios, bato ka nato. Pero igsoon dili na. Atong tan-awon ang gipadayag 12 verse 4 to 12 pod. Ingon siya diha, may usa pa gayud ka kahibulungang butang nga ako nakita sa langit. Doon sa babae adunay dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo ug napulo ka sungay ug sa matag ulo adunay korona. Gikahig sa iyang ikog ang ikatulo nga bahin sa mga bituon ug gipanglabay sa yuta. Nagtindog siya atubangan sa babae nga mga nakay aron sa pag-anak sa babae kaunon dayon niya ang bata. Unya nanganak ang babae ug lalaki ang iyang anak. Kining bataa mao ang magdumala sa mga nasod ug walay makabatok kaniya. Busa pagkatao sa bata, wala kini makaon sa dragon. Tungod kay kalit lang kini gikuha ug kidala ngadto sa Dios didto sa iyang trono. Ang babae nga nanganak miikyas dito sa kamingawan, diin may lugar nga giandam ng daan sa Dios alang kaniya. Aron dito siya atimanon sulod sa 1,260 ka adlaw. Human niadto, nagsugod ang gira dito sa langit. Nakig-away si Miguel ug ang iyang kauban nga mga anghel batok sa dragon. Nakig-away usab ang dragon ug ang iyang sakop nga mga anghel. Verse 8, apan napindi ang dragon ug gipahawa uban sa iyang mga anghel gikan sa langit. Giabog ngadto sa gawas ang dako nga dragon. Siya mao kadtong halas kaniadto nga gitawag nga yawa o Satanas nga nagpahisalaag sa mga tao sa tibuok kalibutan. Gihulog siya dinhi sa kalibutan lakip ang iyang sakop nga mga anghel. Verse 10. Human niadto nadungog ko ang kusog nga tingog dito sa langit nga nagaingon, karon miabot na ang panahon nga ang mga tao luwason na sa Dios. Gipadayag na niya karon ang iyang gahom, ingon nga hari ug ang gahom ni Kristo nga iyang pinili. Kay gipalayas na gikan sa langit ang tipasangil sa atong mga igsuon sa pagtuo. Walay hunong ang iyang pagpasangil patok kanila ngadto sa atong Dios. Kung imong tanawon diri igsuon, dili na to makita nga si Satanas nga mo'y tigpasangil, tigsumbong batok sa atong og ingon pa ni John diri sa atong igsuon sa pagtuo, mga believers dinhi sa kalibutan. Si Satanas ang tigpasangil, tigsumbong, tighatag og bakak nga istorya ngadto sa Dios. Apan sa pagkakaroon igsoon, wala nay time, wala nay panahon si Satanas nga dunggon pa siya sa Dios amahan sa iyang pagsumbong batok sa ato. Kaya nga naman, hindi papahawa naman siya. Ihulog naman siya sa kalibutan. Verse 11. Apan gipildi siya sa atong kauban ng mga tumutuo, pinaagi sa dugo sa karniro, o pinaagi sa kamatuoran nga ilang gisangyaw. Ug wala sila mahadlok nga motahan sa ilang kinabuhi tungod sa ilang pagtuo. Busa paglipay kamo nga nagapuyo sa langit. Apan alaot kamong mga nagapuyo sa yuta ug sa dagat. Tungod kay mikanaog na sa Satanas diha kaninyo. Nasuko siya pag-ayo tungod kay nahibaluan niya nga mubo na lang gayud ang iyang panahon nga nahibilin. Kung imong tanawon diri igsoon, matod pa ni John kamong mga tagalangit maglipay tungod kay
wala na ang tigsumbong, wala ni si Satanas, ang tigpasangil sa mga igsuon sa pagtuo. Apan alaot ka mong naas sa kalibutan kay naas si Satanas diha, nasayod siya, ngamubo na lang iyang panahon, ug naningkamot siya sa paglingla sa mga taong wala nakasabot sa tinuod nga kamatuoran. Manang dili sa kalibutan karon igsoon, dili na to dili ka ma-surprise o dili ka matingala nga grabe ang kung imong tan-awon ang social media, kung imong tan-awon ang mga balita, kung imong tan-awon ang mga pahitabo karon sa kalibutan, even ang dagan sa atong panggobyerno dili na gid siya maayo. Dili gid maayo ang mga panghitabo. Apan mo na akong giingon, dili nato na ikatingala tungod kay naamantan ining kalibutana nga naa si Satanas dinhi gitambog. Pero ingnon ti kay igsoon na ay pinaka the best diha nga imong hawiran para kamo daog. Okay? Before na notice the sequence of events in the passage above. The red dragon is mo si Satanas. And 1/3 of the stars in the sky represent the 1/3 of angels. Ang 1/3 daw nga katong stars in the sky nagarepresenta sa 1/3 nga mga angels nga nagasunod kang Satanas nga nagreveal di batok sa Ginoo. Before pa gi-create sa Ginoo ang mga katawhan diri sa kalibutan. Ang babae nagarepresenta sa Israel ug ang lalaki nga bata mao si Jesus. The male child was caught up to God's throne when Jesus ascended to heaven after his resurrection. Then we have the war in the sky when Satan and his demons fought to remain in heaven, but they lost and were permanently cast out of heaven. Amen? Adunay mga pagpanudlo may tungod sa the courts of heaven. Magtudlo sila nga si Satanas mao ang tigsumbong sa mga magtutuo dito sa trono sa Dios. Apan karon igsoon, dili na siya mahitabo kay nga naman dili naman makasaka ka na og si Satanas dito sa trono sa Dios. Kaya itong sa diha wala pa ta masayod sa kamatuoran. Mura ba og tinuod katong maingon sila nga ay si Satanas nagasumbong gihapon batok sa Dios karon kanimo mo nang grabe mga pahitabo problema sa imong kinabuhi. Mura magay tinuod ba gihapon okay namang gyud problema nga niabot amang gyud mga makaingon di ka nga tinuod man gyud nga nagakahitabo sa tao. Kung imong tan-awon ang panultihon 1817 ingon sa diha ang unang mo pamatuod sa korte murag maunay husto hangtod dili pa niya ikaatubang ang iyang kontra. Katong wala pa gidaog ni Kristo murag kay nga tama man si Satanas insakto man siya pero pag-abot ni Kristo igsoon ang ginatawag og insaktong kamatuoran ning gawas og nahitabo karon nga si Satanas dili gyud insakto kay pulos lang gyud siya pagpangdaot sa imong kinabuhi sa atong kinabuhi sa atong kinabuhi sa kalibutan pulos lang gyud pagpangdaot si Satanas. At the cross when Jesus cried out, "It is finished," the payment for mankind's sin was paid in full. Sa diha nga gusto sa kaaway mosumbong batok kanato gikan ni ining kalibutana, no matter how convincing it sounds, just point to the cross as evidence and declare that the shed blood of Jesus has perfectly cleansed you from every sin. Igsoon, ang kaso, sarado na. We are victorious through Christ's victory at the cross. Ang pabor sa Ginoo kanunay nang nagasidlak diha sa imong kinabuhi dili ka nato tungod kay imo namang nadawat ang gasa sa pagkamatarong dili ingon nga bayad sa imong pagpaningkamot kundi gasa may kagasa libre yatag sa Ginoo ang gasa sa pagkamatarong igsoon wala nimo gihaguan tungod sa gibuhat ni Kristo.
Na may mga problema diri sa kalibutan karon, ingon ay nakasala ka, di na ka matarong sa mata sa Dios ikson. Ayaw og tuong sa kung unsa ang sumbong ni Satanas. Maski unsaon pa ni Satanas kana ang sumbong dili na maabot sa Ginoo. Hindi naman siya makaadto dito. Wala na time igsoon. Usahay makaingon ta sa tong kaugalingon, murag tama man sa Satanas kan sipyat man jud ko. Yes, kitang tanan masipyat, kitang tanan magkamali. Pero sa mata sa Dios igsoon, you are righteous because of Jesus Christ's finished work on the cross. Amen? Munang ayaw ka balaka, kay matod pa sa Biblia, gidaog na ni Kristo ang kalibutan. Na may problema imong maagian, na may kabalaka imong nasinatian. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, kay gidaog na ni Kristo ang kalibutan. Ingon pa ang John chapter 16 verse 33 sa ESV nga translation. Ingon siya, I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world, you will have tribulation. La, kuya, ano, diris kalibutan na, gino tribulation. But yes, Ginoo na kay ka, na ay kalinaw. O ang kalinaw sa Hebrew, gitawag na og shalom. Ang shalom, di lang just kalinaw, kundi prosperity, kalipay, gugma, provision, protection, kompleto, nothing's lacking. Diha sa kalinaw nga gihatag sa Ginoo igsoon. Amen. Maski ang kalibutan nagkagubot, maski ang kalibutan ang palibot nimo dili na maayo ang mga panghitabo, but matingala ka naay kalinaw diha sa imong kinasuluran tungod sa gibuhat ni Kristo para sa imong igsoon. Sa but take heart, I have overcome the world. Magkaroon kay kalinaw tungod kay gidaog na ni Kristo ang kalibutan. Amen? Kung ang kalibutan naamay gisaligan, siyempre, diri sa kalibutan karon pag mutanaw ka og katong sa gera sa Lebanon o sa Israel, puros gid sila naay gisaligan nganong nakigira man, di ba? Kung kanang tanan katumanan magpudna sa nakasulat sa Biblia para sa atong ginatawag nga end times. Pero kini silang duha ka grupo pulos na igi pang saligan. Panikaw igsoon. Kinsa man imong gisaligan? Daghan man gisaligan sila. Kining both side naay igi pang saligan. Pero ang kadaugan igsoon, wala nagadepende sa ilang gisaligan, kundi nagadepende gihapon sa pamaagi sa Ginoo. Ang Proverbs 21 verse 31 diha sa ESV gihapon siya. The horse is made ready for the day of battle. Ang mga kabayo daw kay sa una sa Old Testament makita na to nga halos mga kabayo, mga karwahe lang mga ginailahang gamit sa tuwa karon kay mga amphibian, mga jet plane, daghan kay mga panggira gyud. Sa ilang panahon, horses is made ready for the day of battle, but the victory belongs to the Lord. Ang kadaugan lang naalang gid sa Ginoo igsoon. Amen. Muna atong tuuhan og saligan ang pulong sa Ginoo. Kay kung imong tuuhan og saligan sa Ginoong Hesus igsoon, diha nimo makita nga magmadaogon ka sa imong kinabuhi. Mani akong i-share sa inyo atong last Sunday. Isa sa verses nga akong i-share sa inyo sa 1 John chapter 5 verse 4 to 5. Sa ang pulong sa Dios nga translation siya, kay gipildi sa matag anak sa Dios ang kalibutan. Ang anak sa Dios magmadaogon ka, madaugon ka tungod kay ikaw anak sa Dios. Siya gipildi niya kini pinaagi sa pagtuo. Kung nagatuo ka, ang tinuod kay pagtuo igsoon mo ni siya. Ano na kay pagsalig sa Dios nga mangyalagaran. Ano na kay pagsalig, ikaw ang nagpildi sa kalibutan. Unsa may gipasabot ya sa kalibutan? Problema, baletian, kawaladon. Tanang dili maayong mga butang nagakahitabo sa kalibutan. Mao na ang ginatawag o kalibutan nga atong gipildi. So, dili ning literally kalibutan kining yuta kay unsaon pa man nimo wala man ay ikakuan sa imuha. Ang kining mga problema nga giagian sa mga tao dinas kalibutan, ikaw nga nagatuo, nakasalig sa Dios, madaogon ka.
Ayan siya, verse 5. Busa, kinsa ba ang makapili sa kalibutan? Padayon yung pangutanan ni John. Siya, ang tao nga nagatuo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Kung nagatuo ka nga si Jesus, mao ang anak sa Dios, ikaw ang mudaog. Maski unsay problema, maski unsay mga pahitabo sa kalibutan ng Kung nagatuo ka kang Ginoong Jesus, madaogon ka. Yang pinakanindot kay ang imong gituohan nga si Ginoong Jesus, siya pagyud ang muparada kanimo. Siya ang muparada kanato ngadto sa kadaogan. Ang 2 Corinto 2:14 sa ESV. Ay siya nga, but thanks be to God, who in Christ always leads us in triumphal procession, and through us spreads the fragrance of the knowledge of Him everywhere. Sa imong kinabuhi diri sa kalibutan na igsoon, madaogon ka kanunay, dili tungod kay kuyaw ka, daghan kay nahibaluan, daghan kay talents, skills sa imong kinabuhi, daghan kay pundo, dili tungod ni Kristo nga imong ginutuohan nga anak sa Dios. Siya ang nagdala sa imuha sa kadaugan. Siya ang nagparada sa imuha sa kadaugan. Maski unsay panghitabo, maski unsay problemang imong giagyan, matingala ka nga mudaog ka tungod ni Ginoong Hesus nga imong gituuhan o gisaligan sa tibuok nimong kinabuhi igsoon. O kanay imong na-experience karon, dili pa na siya mao. Naapay daghang butang nga giprepara ang Ginoo para sa imong kinabuhi. Iyang ipakita sa imuha sa ako as sa tanan nga nagatuo kaniya nga ang Dios nga atong gialagaran o Dios nga nagkontrola sa tanan. Mingon sila kung ang Dios ang nagkontrola sa tanan, nganong ginaalaw pa man niya ning mga butanga igsoon para dili ka mosalig sa imong kaugalingon. Eh kung kaya na niya makontrol niya tanan, mawala ng mga problema, wala ng mga kabalaka, wala ng mga kasinatian sa kinabuhi. Kung may kasi mong kinabuhi, hayahay na kaayo. Masahay ikson, makalimtan na to ang Diyos. Munang kining tanan, according pa sa ating ibasa at ang last Sunday sa Deuteronomy, nga hinay-hinay patarantahon sa Ginoo, walaon sa Ginoo, kining problema ha. Para kanunay po ka, hinay-hinay po ka, musalig, mudut-dut sa Ginoo. Kaya kung kaliton niya kuha, kaya ka, ay, relax kayo ang kinabuhing Kristohanan. Sahay makalimutan sa Ginoo. Diba? Makita ni mo, daghan kay mga tao nga, grabe, gi-bless sa Ginoo. Pag-abot sa blessing, so na, nakalimutan sa Ginoo. Muna, so, nakita sa Dios ang dagan sa imong kinabuhi. Ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, kaya ang Dios, imong kauban. Igsoon na may mga sumbong ni Satanas nga imong madunggan kay siyempre ang balaod karon grabe pa man gyud ingon ana ingon ani daghan pa kaayo ipanghunghong sa imuha mga tao nga madunggan nato sa palibot nga wala nakasabot sa grasya sa Ginoo mangita gyud sila pamaagi nga ug sa kuan pa nangita gyud pamaagi sa Satanas nga libugon ka hadlokon ka pero igsoon isa lang kabutang ang ako ikadasig sa imuha karong gabi una. The case is closed. Sarado na ang kaso. Ang kaso nga ginasumbong ni Satanas, batok karato nga to sa Ginoo, wala na, sarado na. Huma na, gibayran ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago. Amen? Hallelujah. Are we blessed? Hallelujah. O, di na lang tao ng pulong sa Diyos. So, I believe that the Holy Spirit always siya mo tandog sa inyong kasing-kasing o mo padayag pa, mo pasabot pa sa kung unsa ang pinasahi pag pinakalingtunganay, pinakalalom nga mga pagpadayag gikan sa tong buhi, pagpasabot gikan sa tong buhi nga Dios. Amen. Are you blessed? Magampot sa pulong. Hallelujah. Salamat God. Karong gabi ang Ginoo Dios, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong nga kanunay. Nagadasig, nagatudlo, nagagiya, nagapahinumgod God. Lord, amo ning hawiran pinagi sa imong tabang tungod kay mo gid ang magdala sa amo ang ato sa kadaugan. Kasiguruhan sa kinabuhi. Maski unsay mga problema panghitabo. Kung ay imong pulong among hawiran, o ikaw lamang among saligan, kami magmadaogon sa bisan unsang kasinatian sa kinabuhi. We honor you, Lord, in Jesus' name. Amen. Oh, amen.
Amen. Praise God. Magapadayon tayo igsoon. Ato ta sa communion, kamo dihang naa sa inyong panimalay. Gina-encourage ta mga mo join sa akua sa ato ang pag-celebrate sa ginatawag ko communion tungod kay dako kaayo ni kahimuan alang kanatong mga magtotoo sa Ginoo, nagasalig sa Ginoo. Dako kay ni og epekto alang sa mga tao nga nagatuog ni kasalig sa pulong sa Dios. Okay? Atong isa ang tinapay sa gabi ang gabalihan sa Jesus. Mikawa sa tinapay ang pasalamat sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag siya matinud-an ug miingon siya kining apan nga nagsimula sa akong lawas may nag-antos sa sakripisyo alang kaniyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas kag imong gisakripisyo dito sa cross more than 2,000 years ago. Puli ka namo. Hinay kami untang angay nga musakripisyo. Mat Lord, nakita ni mo God nga diligid kami angayan maski unsaon pa. O ikaw lang ang nahimong angayan nga bayad sa among mga kalapasan. Ug ang imong lawas midawat sa tanang labod so that by your stripes we are healed. We honor you, God. Lord, ingon ka sa imong pulong, God. 1 John 4:17, and as you are, so are we. Wala kay balatian, so are we. Malipayon ka, so are we. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, so are we. Nagpuyo ka nga malinawon, so are we. Nagpuyo ka nga matarong, so are we. We honor you, God, in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Isa na to ang kupa. So sa mga gabi nga gibilihan sa Jesus, mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya matinud-an ug miingon siya kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kay sa matag kaon o sa matag inom ninyo niini inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat God sa imong dugo nga giula dito sa krus Kalbaryo, ang dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa pagkabata karon hangtod sa mubalik ka. Ang dugo nga naghimo ka namong angayan tapos diha sa imong gingharian o diha sa dugo Lord Jesus sa kadagayda ay makaayuhan ug mapalangin. That's why Lord karon gabi una dili kami mo undang sa pag-claim ni ana, pagdeklara ni ana nga kana nga makaayuhan, kana nga mapalangin magamanifesta sa matag usa ng kinabuhi. We honor you, God, in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, God, sa imong pagkamaayo, Lord. Salamat, Lord, sa kalampusan sa buluhaton karong gabi una gayud Ginoong Dios. Salamat, Lord, sa imong pagpakituban, pagpapadaliwala, pagtabang, pagpahinumdum. Salamat sa mga pulong nga nagkapahinumdum sa mga God. Nga maski usapay buhaton ni Satanas nga sumbong ngadto sa Dios bato kanamo, God. The case is closed na, Lord. Tungod sa imong gibuhat, Lord Jesus. Salamat ni anak ka. Salamat, Lord, sa pagsilyo ni anak. Di ka na mahilabtan sa among kaaway. Ang mga magamit sa mga adlaw-adlaw ng pagkinabuhi ng kalibutan na. O salamat, Lord. Heaven Father, ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Kay Pastor ni Rod, salamat sa iyang kinabuhi, sa pagpakiguban sa iya, pagtabang sa iya. Heaven, Lord, siya po dumala sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Heaven, kay Sir Yani. Lord, kay Pastor Dexter, kay Sir Mimay, salamat sa fast recovery, Lord, siyang lawas, protection sa bata, basta sa pamilya. Salamat, Lord, sa pag-provide sa ng pagkinahanglan sa tang pamilya, sa inyong Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa tanang bulaton, God. Salamat, Lord, ang imong grasya, may nagapamuhat sa matag sa mga kinabuhi. Your will be done, Lord, for your Covenant in Christ. Lord, sa New Covenant in Christ, Batinaw Church, kay Pastor Brian, Sister Indang, salamat Lord sa pagpanalangin sa ila, pag-iya sa ila, pagtabang sa ila, sa tanang miyembro ito, God. Salamat Lord sa pagpanalangin. Lord, sa church building, salamat sa materialis, ikaw nag-grant ni anak God, ikaw nag-hatag pamaagi, Ginoong Diyos, ikaw nag-provide. Salamat Lord, kabalugin mi God nga, ikaw ang naghanay ni anang tanan, o God, kay ikaw may nagsugod, imo ng tapusan, God. Salamat siyang pagpamuhat, pagpanalangin sa matag-usang kinabuhi. Even Lord, ang naso sa Israel, Lord, your will be done. Ang naso sa Pilipinas, Lord, your will be done, Lord. Sa tanang nagadumala sa mga naso, Lord, ang pagmatarong, kahadlo ka na kanimo, God. Kaluwasan sa tayong pamilya, ang kahibalo, alam Lord, sa pagdumala sa mga naso, Father. Salamat.
ang kalipay, ang kalinaw, ang gugma pagkamatarong gahari sa kasing-kasing. Lord, karong gabi o nagad, kita ni mo gyud ang mga katawhan. Kita ni mo ilang pagkinahanglan, financially, physically, matalan, spiritually. Salamat Lord sa pagbisita sa ila. Salamat Lord sa kabadbaran, sa mga gapos sa kawaladon, gapos sa mga balatian, ang gugma, kalipay, kalinaw, may magahari sila kasing-kasing kung hanguna Ginoong Diyos. Lord, your will be done para sa pamilyas niyo, covenant in Christ. Your will be done, Lord, para sa mga taong nagasubaybay ni ini maong buluhaton Ginoong Diyos. God, dili masayang ilang gabi sa ilang pagtana pagpaminaw ni ini Ginoong Diyos. Tungod kay ikaw ang Diyos, at agiya silang kinabuhi mo, nagapamuhat sa ila, nagatabang sa ila, nagapahinumdum sa ila. Salamat Lord sa mong pagkamaayo, God. We honor you, we exalt your name. In the mighty name of Jesus we pray. Ang tanang mga anak sa Diyos mo, inganog, Amen o Amen. Salamat igsoon sa inyong panahon niya, inyong gihatag alang sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sa inyong papakikuban, o hangtod sa sunod higayon, o maadlaw, kita-kita ang asabta sa church, 9:30, mag-start ato ang panimbahon, 9, mag-start ato ang devotional. Okay? Ang Diyos, magapanalangin ka natong tanan. Shalom. Bye-bye. God bless.